Gidayeg ang usa ka magtutudlo sa Davao City human ini gibantayan ang baby sa iyang estudyante kinsa nag-exam ni adtong tungura. Ato siyang ilailahon sa report ni Argil Relator. Miani og pagdayig ang pagkugo sa usa ka teacher sa baby sa iyang estudyante kinsa nag-exam niadtong tungura sa usa ka kolehiyo sa Davao City. Gikarga sa teacher ang baby hangtod nahuman ang exam sa iyang estudyante nga inahan sa baby. Meet Teacher Cecil Tapini. Naluoy matud pa siya sa sitwasyon sa iyang estudyante ni adtong higayuna nga naglisod sa pag-answer samtang gikugos ang iyang 2-month-old nga baby. Busa, isip usa sab ka inahan, gikarga niya ang baby sa iyang estudyante. Then, primero, mura ko nag-hesitate kay kanang dugay-dugay na ko wala nakakarga og bata, tapos gamay pa pud kaayo siya. So nag-alanganin ko, pero siguro kanang mother instinct gud na nakita nimo na, uy, ang imong estudyante naglisod. So kinsa man puy lain na mo karga, wala may lain. So take over si ma'am. Sumala ni Teacher Cecil, makita matud pa niya ang determinasyon sa inahan sa baby nga makalampos gayud sa pag-eskwela. Kanang makita gid nimo na naa gid siya pangarap sa kinabuhi ba na nagapaningkamot gid siya sa iyang pag-eskwela. Mag-participate man pud siya sa among online. Naka-online class ang inahan sa baby nga mao ang 23 anyos nga si Malin Mamayas nga taga Sitio Namnam, Marilog, Davao City. Busa, matag exam lang gayud siya, nagaadto matud pa og eskwelahan. Sa amo wala man gyud mo bantay, then lisod pud siya sa amo nga ibilin namo kay breastfeed man gud ang bata. Busa, mapasalamaton gayud kuno siya sa iyang teacher alang sa pagkapot sa iyang pangandoy nga mahimong usa sab ka magtutudlo puhon. Ako gyud pasalamat sa ilaha kay kung dili tungod sa ilaha nga encourage ko nila nga magpadayon sa akong pag-eskwela, wala pud ko kaabot nga nag first year college ko karon. Dili na siya hindrance kanang imuhang situation diha. We have lot of different kinds of situation na we are facing sa atong kinabuhi, but if you have your goal, you have your dream, fight for it and pray. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si R. Gil Relator para sa One Mindanao.